kuha nga adlaw sa pagpamanda nato alang sa Fiesta sa Mahal na Patrona. Ito ka dyan ang inyong tampong kalangawan. Every time ako makasinati sa paglobena ng Misa Maasin, bumigang sa overwhelming kaadyo nga wag na mga katawahan na para na ito because we consider Mary, ang mahal na patrona, itong mahal na inahan, kita itong mga anak na daw gusto mo express na itong love na ito ni Diyan. O nang abisa ko, na kung si Sukta, ato gihapon itagaan o higayon. Bisa nung magsakripiso na sa init, o lisod ang atong gilingkuran, kaya sa pagsimba, ato gadyon ipadayag ining maong pagdibusyon ng ating kaniya. O salamat sa mahal na Birhen Maria, kay sa sikat pa sa sinugdan at karon sa umaabot siya na naliya na kanunay nato. Karong ka muna, maghisgot na kabahin sa atong buhat sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. O kining atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, giniyama sa pagi ni Maria, siya na naminaw po sa mga pulong sa Dios. In the first place, ano mauni ang atong tema? I hope we consider that listening to God's word is very important para nato. Ito mauni ana. Importante ba para ninyo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios? Yes. Why we come here in this church? This is not only na kita napaduol sa Mahal na Birhen Maria. Kundi napaduol ta sa Mahal na Birhen Maria, aron ang Mahal na Birhen Maria maghatod kanto o kanato kanto sa Dios, na mo'y maghatag kanato sa labing nindot ng mga pulong, na puno na Diyos sa pagtulungan para sa atong kagsatag sa kakinabuhi. That is why, reasonably ka Diyo, na kita maminaw ka Diyo sa pulong sa Dios. Tunay tulong ang mga sitwasyon o kasinatian sa Mahal na Birhen Maria na akong gipick up diha sa mga narratives of the Gospel. That's describe the experience of Mary na naminaw sa mga pulong sa Dios. Ang una, familiar ka dyan nato ni. Sure ko, nauna-unaan na dadyo ninyo. Kung sa gigayon na si Maria naminaw sa pulong sa Dios. The Annunciation, di ba? Primero ang misteryo sa misteryo sa kasakit. Ako kalipay ni ay. Ingon bitaw ko, malain na dadyo ninyo, pinanawan ako. Ha? Ang unang misteryo sa kalipay, konsuman, ang pagpahibalo sa anghel. Ang pagpahibalo sa anghel, ang anghel ang dala sa mensahe o sa mga pulong sa Dios ngadto sa Mahal na Birhen Maria. Kung nakahibaw mo, kining maong nahitabo sa Mahal na Birhen Maria sa pagduaw sa anghel ngadto niya, giportray ni sa karaan ng panahon o gidipik si Maria nga nag-ampok o ang uban nag-portray sa Mahal na Birhen Maria na nagbasa sa balaan ng kasulatan. Sa ato pa, it goes without saying that during this time, Mary is really listening to God, especially to the words of God. Kung labot pa, kung kahit ito kaadyo din na nahitabo, niya sa kasinatian sa ginabuhi ni Maria, naminaw siya sa mga pulong sa Dios, gikan sa anghel na nagpahibalo kaniya kung sa at iyang tumong kung mahitabo kaniya sa iyang kinabuhi. Kung sa'y nahitabo sa iyang pagpaminaw? Sa iyang pagpaminaw, si Dia pisunod. Sa iyang pagkanumo o pagpaminaw sa pulong sa Dios, si Dia mutuo o mito. Sa iyang pagpamati, pagkanumo o pagpaminaw sa pulong sa Dios, si Dia nakadawag sa kalagsaon ng grasya na diling lamang alang kaniya, kundiling pinaagi kaniya alang kanatong tanan. Sa maong listening ears and listening hearts of Mary sa mga pulong sa Dios, kita makaingon na sa diha si Mary naminaw sa pulong sa Dios, si Jadi ay nag-ampo uban sa pulong sa Dios. What we can learn from Mary in this situation is
to listen to God's word is to pray with the word. Ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos, pag-ampog uban sa pulong sa Diyos. Ang ikaduha na circumstance or situation na akong na-pick up diha sa narrative sa mga sa Ebanghelyo, mao ang pagkakaplag ni Kristo dito sa templo. Kini nga sitwasyon, bothered kadyo ang mahal na Birhen o si San Jose o ang ginikanan ni Jesus. Sa dihan, ilang gibalik si Jesus, ilang nakaplagan si Jesus dito sa templo. O dinhi na itago, ang usa na conversation nga daw hilihisamtan sa iyang ginikanan. Sa dihan, nalutan na iyang ginikanan nga kaniya, si Jesus ang iyang tubang walilain o dili, nung mangita ang muna ko, at hinahangla na ang ako dinhi sa balay sa akong amahan. Kana, lisod ka adyo sa pun, ugtugkaron sa mahal na Birhen Maria. Panon sa gihin sa mahal na inahan. Ijang gitipigan sulod sa ijang kasing-kasing. Unsa ang nahitabo dito sa pagkakaplan nila ni Kristo sa templo. Ijang gitipigan sulod sa ijang kasing-kasing ang mga pulong ni Kristo. In that sense, dili gumantay ang pag-adyo na dihan-dihan sa dihan kita, aminaw sa pulong sa Diyos kung namalandong niini at kung dadyong matugkan at masaltan. Ang importante, kung ikaduha mabuhato na ito, kung man kita makaampo umang sa pulong sa Diyos aron makapaminaw pag-adyo niya, kita mamalandong. And this is the act of Mary. Si Mary nag-reflect, si Mary nag-meditate. Kung asin dyan nag-react, kilo ng adyo ang mahal na Birhen. Kailan, di mo man siya kasabot. Diyan isulti, daw man siya kasabot. Ngayon ang Ginoo, anong mangita ang muna ako, anong ako kinahanglan na ako rin sa balay sa akong amahan. Kung ang mahal na Birhen Maria, ang iyang dibuhang, she meditated, she reflected, she kept all the words of Jesus diha sulod sa iyang kasing-kasing. Kung kita sa atong pagpaminaw sa pulong sa Diyos, mag-angkot ta, uban sa pulong sa Diyos. Sa ato pong pagpaminaw sa tulong sa Diyos sama kang Maria, kita makatod sa pagpamalandong. Sa kahilo na atong himuon niya sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing, aron kinigiyang tulong, mutuhog sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing, sa atong tagsa-tagsa kakaugaling. The words of God are already enough. Dili na kinahanglan na kita, kuman kita makadoog sa iyang tulong, diha-diha, muli-ha, kumumatpat sa what's my duty na ito, ikareact o ikasulti sa pulong sa Diyos, hindi natin. We can continue to listen this word silently, meditating, and reflecting. Ang ikatulo o katapusan nga higayon, ang mahal na Birhen Maria, naningkamot o pagpaminaw sa pulong sa Diyos, pinaagi sa mga pulong ni Kristo na nanumog ni Diyan. Kung sa manin, sa dihan ang mahal na Birhen Maria, diha na sa tiilan sa cross ni Kristo. Arka, dramatic na adyo niya nahitabo. No? Kung siguro ang mga inahan na makakita, kung sa kalisod ang nasinati sa ilang mga anak, hindi na sila makadumog kung sa pamantihan, ikat sa ilang mga anak. Magdamoy-moy, maghagul-ul, maluoy, pingong malawang sila sa Ginoo, mag Ginoo, ako na lang may feel sa kasakit sa akong anak, at saan nalaman na siya sakita. Pero ang mahal na Birhen Maria, it's a different scenario this time. This time, she continued to listen to the words of God through the words of Jesus. Kung sa'y pulong sa Ginoo, sa niya nakita ni Jack, ang mahal na inahan. Babay, ania ang imong anak. Kung iyang isulti nga ito sa iyang tinunan, anak, ania ang imong inahan. Sa atong pagpadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos, atong makatunan ang ikatulo ang punto o kasinatian sa mahal na Birhen Maria. Sa iyang pagpaminaw, kuban sa iyang pag-ampo, o sa iyang pagpamalandong sa pulong sa Diyos pinaagi sa mga pulong ni Kristo. Siya nga naminaw sa mga pulong sa Diyos pinaagi ng Kristo. Nakaila pag-ayo sa iyang kaugalingon, kung nasuta ni Diya ang iyang tumong. Timangi, nga in this
experience of Mary and Jesus at the foot of the cross. Nasunta sa mahal na Birhen Maria na siya inahan ni Kristo o inahan sa katawahan. Ato si Diyang inahan. Dili na niya masabtan o dili na niya hisayran kung ang mahal na Birhen Maria wala naminaw sa pulong sa Diyos pinaagi sa mga pulong ni Kristo. Tungod di ini, ato po hisayran na sa lihang gipaabot ni Kristo ang iyang mga pulong ngadto sa mahal na Birhen Maria. Masuta po nato siya ang pinakauna o primero na disipulo o sumusunod ni Kristo kay siya man naminaw o nagpatol sa mga pulong sa Diyos. Labing nindot ang maong mga kasingatian sa mahal na Birhen Maria. O para nato, ang atong tema karon, listening to God's word, for to God's words like Mary did. O sa kadakong kaadyo na paagi, karon kita, mas makakatun pa. Kaya kung buto na unaon, labi na kanyang mga hangtong, nag-iimupan mo na ini. Diba? Sa inyong pagsimba, ako'y nabanta dyan, kadaghan ng Diyo, nagpalit ko ka ng pag-ambahan, kadaguan. No? Kinsay na ay mag-ambahan. Ha? Naidaghan nga nagdunit o pag-ambahan, kadaguan na sila isyo sa pag-ambahan. O kadaghan na nato, if not all of us here, sa atong panimay na atay, Biblia. E nga nung nagbatong mataniin eh. Kahit para nato lagi, importante ka adyo ang pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Importante ka adyo na maminaw taniin ng mga pulong. Kahit hindi mga pulong maghatag man o kinabuhi din hinato. Now, sa pagtapos na ako, meaning short catechesis on this theme, listening to the words of God like Mary did, doon ako itunod ng Diyo, nagitawag ni si Jao, Leksyo Divina. Ang uban na kadungog na niini, dili ni si Jao ako. This is a traditional way of listening to God's Word. Bisan kung ikaw ra usa, o pwede sa inyong pamilya. Kaya kung nakaingon ta, na importante ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Now, let us learn how. Kung unsaon, ang Leksyo Divina, gikan sa Latin nga mga pulong, nagpasabot, divine reading. Divine reading. Unsa man kining divine reading, pagbasa sa balaan ng kasulatan, pagpamalando sa mensahe sa pulong sa Dios diha sa balaan ng kasulatan, o pagkinabuhi sa mga pulong sa Dios na atong nadungog ug nabasa, atong napamalandungan ug atong naambuan. Sa ato nangingon, ang Leksyo Divina mahimong inato bisan kita ra usa or duha or kita grupo or usa ka pamilya. Sa pagkatinuon, bisan kung tradisyon na ni o tradisyonal na ni nahimo ang atong Santo Papa Pope Francis nag-awag ka nato sa pagbuhat niini. And how to pray Leksyo Divina. So there are few steps na atong masunod. Ipasadyon na dyan din. So the requirement is, ikaw, ang imong disposisyon. Kinahanglan, naanin mo ang disposisyon nga, kubasa ka sa walaang kasulatan. Na ang disposisyon sa kahilo, sa pagpamalando, o sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Karon, every time we pray, now this is the first step. Magsugod, magkadyunta, o kung sa may atong sugdan, kung saan man ito pag-ampo, kung saan may sinugdan ng pag-ampo na ito. Ha? Pusga gamay. Mauros, sign of the cross. We start with the sign of the cross. Ang ikaduha, o importante na parte ni ining Leksyo Divina, mao ang pagpaklik sa Biblia o sa mag-ambahan. Diin makita nato, mabasa nato ang pulong sa Dios. Karaan ka testamento, bago ka testamento. And for us na kanunay tamagiyahan, gusto nato nga ang gospel the day ang pasahon. Sa ato pa ako ba, kung wala sila guide sa Biblia, nagpatun sila ang pag-ambahan. Kaya naa sa pag-ambahan, ha? Inadlaw-adlaw ang pagbasa sa Ebanghelyo. So karon, paklito nato o ginipaklit na ito
atong basahon ang mga pulong sa Dios. For example, o pananglitan ang Ebanghelyo sa adlaw. Kaya nang pagbasa nimo, pwede mahitabo kausa, kaduha, katulog na pagbasa o balik-balik na pagbasa sa mga pulong sa Dios. Nga naman, the first time we read, ang kasagaran nato na tendency is malamot-lamot. No? Idiretso na nato pagbasa. Kung akong diretso na nato pagbasa, every word seems dili significant para nato. O dili makapapapekto para nato. Una, ang ikaduha na pagbasa, inihigayo na sa hinay-hinay ng paagi. Sa hinay-hinay ng paagi, aron matungo, masinati o mabati nato ang mga pulong sa Dios na magsulti na adunay mensahe din hinato. Wala tayong mapamalandungan kung wala tayong matulungan. No? Kung busy ka adyo atong unahuna o busy ka adyo atong dunggan sa pagpaminaw sa isang unsa atong manungong o ang atong unahuna sa mga kapaaw o sa pamainaan nila, dili ka dyan ta makapamalandung. We cannot go to step three if kita dili dispose diha sa pagbasa o pagpaminaw sa atong ibasa ng pulong sa Dios. So that is step two. May anang bahina murag makasulod na ta diha sa labing lindot ka adyo makasinatian sa atong pakighipusa sa Dios sa pag-ampo uban sa iyang mga pulong. Now ang ikatulo o importante gikan sa ikaduha nga step. Humanta makabasa sa pulong sa Dios. Ang atong imuon, mamalandong. Kung saan man atong pagpamalandong? Ang atong pagpamalandong mapasayon kung kita maantigo mangutana sa sakto na pangutana. Kung sa may mga pangutana, panagalita. Kung sa man ang message sa Ginoo, naho, o para naho, gikan sa akong ibasa. Kung sa may paagi, ako nalamdagan diha sa akong gibasa pulong sa Dios. O katapusan ng pamutana ang pananglitan kung sa may mga partikular na pagtulungan na akong makutlo sa Ebanghelyo o sa pagbasa na ako sa pulong sa Dios. Diha sa pamalanggo, ikaw misulod na sa kasinatian uban sa pulong sa Dios. And this will happen eventually sa hinay-hinay na paagi. Diha sa atong kahilong sa pag-ampo, andam ta mangutana unsa o ngano diha sa mga pulong na atong nabasa o atong nadungog. Then we go deeper to reflecting, to meditating, to contemplating. For some, ang ilang mihimo, muuban ka dyan sa istorya sa Ebanghelyo. Kung mag-isbo ka kabahin sa unahan ato mag-isultian ang pagpahibalo sa angel, ikaw mamahimong parte sa mga characters niya na imong ibasa. Pero diha sa imong pagpamalando, nahikalimtan mo ang imong sirkumstansya. Kung musulod ka sa sirkumstansya, diin ang imong ibasa nagsaysay ni ini. Now, we become closer and we grow closer and closer to our relationship with the Word. Sa katapusan, kita, human sa atong pagpamalandro, mutiklo nining maanindot kaadyo makasinatian sa pagpamalandro, diha sa pag-ampo o pag-ihat sa atong mga katuyuan. Diha sa pamalandro, magbunga man kini o mga kaambuhan. Diha sa pamalandro, maghatag na tunis na daghan ng mga realizations. Yan ang paagiha, kita karon musangpit sa Ginoo o ang atong pagsangpit sa Ginoo ang atong ng tagsa-tagsa ka mga katuyuan human kita makakaton sa mensahe sa Dios din hinato. Human sa paghatag o paghihat nato sa atong katuyuan, nining panahon sa pag-ampo, human ta na malandong, atong pasalamatan ng Dios. Atong pasalamatan ng Dios kay diha sa maong pagpamalandong sa iyang mga pulong, we are enlightened.
we are enlightened by the powerful words of God, so that in the experience of being enlightened by the Word, nakakaganda kung kinabuhi. Kinabuhi nga naanay, kapagkuhan o kaambungan. That is the fourth step. Hindi mo naman ako katapusan. Di aradi ay ang katapusan. Ang katapusan sa Lex Divina, mao ang pag-ampo o pag-unsagra nato sa Mahal na Virgin Maria. I believe, mao ni siya i-encourage sa atong Santo Papa. Kaya kini mga steps, ako ni ipupo, gikan sa ijang, i-promote na pag-ampo sa Lex Divina. Matod pa ni Diya, kita nga nag-ampo sa Lex Divina sa atong pagsugod o sign of the cross. Matapos po ta o pag-ampo o pag-sign of the cross, inubanan sa atong pagkonsagra sa Mahal na Birhen Maria. Kay sama na ang Mahal na Birhen Maria nagpahigugso sa iyang mga pulong. Kita nga namalando o naminaw sa pulong sa Diyos, mukonsagra sa atong paugalingon sa Mahal na Birhen. Aron, pinaagi nato ato kung ipahigugso diha sa atong tagsipag sa kakinabuhi ang iyang mga pulong na atong nadumog, na atong ipatuhog sa atong kasing-kasing kay atong ipamalandungan. Pagkaroon atong ipahimukso kay atong naman mahatagan o kinabuhi ang pulong na atong nadumog. That ends our catechesis on the significance of listening to God's Word the way Mary did. Daghang salamat.